Maayong adlaw mga bata, mao kini ang atong leksyon sa ESP. Nagpapakita ng kakayahang labanan ang takot kapag may nang bully. Mga dapat buhaton. Estudyuhi ang mga hulagway. Tag-ana unsa ang ilang gibuhat. Mga bata, unsay nakita ninyo sa hulagway ug unsa ilang gibuhat? Tama, nag-away ang duha ka bata. Maayo ba ilang gibuhat? Dili maayo ang ilang gibuhat. Unsa ang bullying? Ang bullying mao ang pagdaog-daog sa usa ka tawo tungod sa nakita niya nga apan sa iyang lawas. Pagpanungog sa usa ka tawo nga nakasakit sa pagbati sa usa ka tawo. Tungod sa bullying, daghang mga bata nga nagpakita og negatibo o walay kumpiyansa sa iyang pagkatao. Hibalo kini. Unang adlaw. Basahon nimo ang istoryang nag-uluhan, ang hilig nila Ana, Lorna ug Linda. Basahon nimo ang istorya hangtod sa sunod nga panid. Sa ubos niini, tubaga ang mga pangutana. Imo lamang isulti ang imong tubag ug dili na nimo kini sulaton. Unang pangutana. Unsay hilig nila Ana, Lorna ug Linda? Ikaduha. Kanusta sila nagsugod pagkahilig sa pagsayaw? Ikatulo. Maayo ba ang gibuhat sa ubang bata ngadto kang Linda? Nganuman. Susihon ta or ikaduhang adlaw. Basaha ang mga pahayag sa ubos. Isulat kung tama o mali ang mosunod nga pahayag. Isulat nimo diri sa blanko bago ang mga numero ang imong tubag kung kini tama o mali. Pananglitan, unang numero. Ang pagbuli nakapasakit sa pagbati sa isig ka tawo. Tama o mali? Ikaduha. Imong isulat gihapon ang imong tubag diri sa blanko. Si Linda kay dili siya hanas mosayaw. Dapat siyang sungugon. Tama o mali? Pagkahuman, ipadayon nimo ang imong pagtubag sa ikatulo, ikaupat, hangtod sa ikalumang numero. Hisgutan ta, ikatulong adlaw. Pilia ang tamang dialogo nga nagpakita og maayong pamatasan. Butangi og kasing-kasing ang linya usa ang numero. Diri isulat nimo or imuhang idibuho ang kasing-kasing kung kini nagpakita og maayong pamatasan. Pananglitan, unang numero. Hawa diha, sumbagon ta karon. Nagpakita ba na og maayong pamatasan? So imo ka nang tubagon ang una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, hangtod sa ikalimang numero. Sulayan ta, ikaupat ka adlaw. Isulat kung tama o mali ang mosunod nga sitwasyon. So isulat nimo diri sa blanko ang tama o mali. Siguraduha nga tama ang pagsulat nimo sa pulo nga tama o mali. Pananglitan, unang numero. Kataw-an ang classmate nga dili pa hanas sa pagsayaw. Tama ba na o mali? Isulat ang imong tubag diha sa blanko. Ug tubagon nimo ang ikaduha, ikatulo, ikaupat, ug ikalimang numero. Buhaton ta, ikalimang adlaw. Mangita og kapares. Magbunot og sitwasyon nga nakalista sa matag numero. Himui kini sa klase. Una, adunay classmate nimo nga nadagma samtang nagdula og volleyball tungod kay gituklod siya sa imong higala. Kaduha, gikataw-an sa imong classmate imong kauban sa grupo tungod kay dili siya kabalo mosayaw. Ikatulo,
Samtang nagdula og basketball ang imong higala, gisumbag kini sa iyang kauban tungod kay wala na shoot ang bola. Karon kay wala man kita sa atong klase, naa naman ka sa inyuhang panimalay, mupili lang ka diri og isa ka sitwasyon. Og isulat nimo sa imong napili nga sitwasyon, pananglitan napili nimo ang una nga numero nga sitwasyon. Isulat nimo diri sa ubos sa sitwasyon kung unsa ang angay nimong buhaton base sa sitwasyon na gihatag. Pananglitan, unang numero. Adunay classmate nimo nga nadagma samtang nagdula og volleyball tungod kay gituklod siya sa imong higala. Unsa ang imong buhaton? So isulat nimo diha. Kung kining ikaduha pod ang imong gipili, isulat pud diha unsa imong buhaton. Kung kining ikatulo nga pahayag pod ang imong gipili, isulat pud diha kung unsa ang imong dapat buhaton. Nasabtan ba? Ug karon mga kinahanglan hinumduman. Basahon nato kini. Ang bullying mao ang pagdaog-daog sa usa ka tawo tungod sa iyang apan sa lawas o iyang kaluyahon sa usa ka butang. Lakip niini ang pagsumbag, pagsipa, ug pagpanugo, pagistorya og sakit nga mga pulong, pagkantsaw ug pagpanaway nga nakahatag og sakit nga pagbati sa usa ka tawo. So kinahanglan nimo hinumduman nga ang pagbuli sa ubang bata dili kana maayo. Hinumdumi, dili angay sa usa ka bata nga iyahang awayon, sumbagon, sipaon, sugo-sugoon, istoryahan og pasakit ug kantsawan ang ubang bata. Busa, likayi kini kay tungod kini daotan nga buluhaton. Ug mao kana ang leksyon sa ESP. Kung nahuman na ka og tubag, daghan kaayong salamat sa imuhang oras sa pagtuon. God bless, amping kanunay.